Mga quarantine pass sa Dakban Subo gipamiki o gifake ug adunay mga responsableng mihimo nini nga nadakpan. Ano yung report? Wakaog po si Maria Ruina Sarsaliho, 28 anyos, mulupyo sa Barangay Santo Niño. Humanasakpan nga nagpahimo og mini nga Enhanced Community Quarantine Pass. Nakuha sa iyang posisyon ang mga kopya sa counterfeit passes nga iyang gipa-photocopy. Gawas kang Sarsaliho, aduna usay laing mga tao nga nagreproduce og mga ECQ passes. Sa kadtong mga nadakpan nato nga kuan nga nag-counterfeit sa ato mga ID, no. Mayor Labella already instructed the PNP to use the full force of the law, no, nga gukdon gid nato sila. Suma ni Attorney Floro Casas nga dakong kalapasan ang gihimo sa nasoy mga tao. Kalapasan sa Article 172 sa Revised Penal Code in relation sa Section 7 kon unauthorized reproduction of ECQ pass sa executive order ni Mayor Edgardo Labella. Nagbutang gyud ta og kanang computer generated nga codes for every pass nga ato ang gi-issue. And based sa direction ni Mayor Edgar Labella gapon sa PNP, aside sa ato ang pass, no, if there is doubt as to the authenticity or genuineness sa ato ang pass, pangitaan gyud na nato sila og ID pa. Kansilahon usab ang pribilehiyo sa mga mulapas sa executive order ni Mayor Labella. Apil sa papanubagon ang mga tag-iya sa photocopying machine nga gamiton sa reproduction sa Enhanced Community Quarantine Passes. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.